Vlogging in tandem. Ngayon, we're going to Mount Quarry together with my friends, the New Friends family, and together with my buddy. Say hi. So, harap na. Ato na ta. Oh my God! Say hi! Say hi! Welcome to Mount Quarry. So this place is amazing. Oh God, amazing. Amazing! Oh, here we go. Yeah. Oh. Wala na kami kuliran ni sige pa klaro pinana pang buwan dapat ako ni sir manok. Meanwhile, in the hell smoking, walking, making my roaches. Been promoting the green and the purest dirt. And pigs get vexed and they swear they work. On daytime telly when they play with her, light work. Asa man ta dira ta si tapay og team kay atron. Mabatuan man din. Kansi mong gusto dira kay kansi mong gusto sa nyagi kay Derbano. So guys, nabot na ta sa Mount Quarry. Hey!
Say hi, new friends. What are new friends family? Except sa wala. Ito na naman tayo! Ito na naman tayo! Putang ina! Putang ina nyo, mga kalokohan lang. Para mga cellphone din eh. Ayaw cellphone! Ikaduha nag-cellphone, magawa ka raw. Ha? Kani, palitan mo ba? Pero naayo to. Wa! Gubay! Really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi makuha ng buo hanggang Nagpamigduyan ya ang cellphone ba kay Dikdanaw. Kusunik kay bawan, kusunik kay uwan ba pag mata na naglunang tanan. Dikdanaw ang tulang diyot. Darang syukoy eh. Muning ukoy sa tulang diyot. Indot kayo no? Oh. Wala mo na diri? Oh. Hindi na. Pa-online ako tayo kay lahir ba tong account ni Kim? Oh. Kit, asa yung cellphone mo? Bilin. Eh, ato na ni ipang-file atong mga kuan. Yan, hitos na ganang kuan. Soju. Sudyo. Sige. Pakitaan niyo mga dala yung mga dala nga Dimitos. Mahitos. Tagpila kayo ni. Yan oh, apila sa imong vlog. Tag 500. Uy, namatay. Lumboy. Lumboy na daan. Una. Mga kuha na to, Sige. Nel. Ato yung mga... May pa mag-vlog kag camping ba? Camping. Una na ko ipakita ang Sige. hitos. Online sa ting. Oh, darang usa. Wow! Banggoy. Ima. Ima. Dala mo. Yeah! Usa may branda. Pang matagalan. Kini. Akan ni, pang tigol lang. Usa ka, man, soju. Sus na bagid. Online sa ting bigay. Ang usa. Ano na? Usa password sa imo ho. Yeah. Ayaw Ang mga. open ko lang ni password. Syaro. Wala may ka dito. Syaro di mga hubog. O kadakan na dai. Ano ini pa na naman no? Baka usa. Ano ini pa na naman eh? Gian naman ang sulit inom ni what? Ni kuan diri ba? Padung. Doon man na. Katupan ng pagcamping na mo. Ganay daghan naman dai sa atong mga pagkining to. Aray na dating. Asa ta mag-set up pod? Ikaw, ganang ka. Ako mo asa may Ay, kapudar sa kanila. ang usa. Di? Naman. Pila ka tinda ako ra may tent no. Duha. Kakiyan. Diray. Oh, nya no. Amay karon mag-setup kay. Hindi say nagkasi siya. Pang may diwa. Klaro kayo. Si po ina to daan si kanang kuan si Kim tag magdana sa kaldero kang diwin. Ginagawa mo.
wala dyan ah. Hindi ko alam. Tagday. Wala, nakakuha na eh. Nakauno. Nga, ito eh. Tapos may rata mo kayo. Matan pukot. Kaya daghan na gawin eh. To'y daghan eh. Inani siya pagpangahan guys, dito kay puro tapagwapo. Islos na mga babae na puro ragwapo pili na. Ay nakamauhan. Di ka tigo mga amoy. Wala, di ka tigo mga amoy. Okay na oh. Gwapo pa ka tigo mga amoy. Islos niyo. Kaya ko pinunda kay. Kaya sa kuha na minundo ko eh. Nag-angkon pa. Katunil, katunil. Buat ang biyawas. Nangi. Gago! Ano pa may pula po din? Hang din na. Hang din na de. Di kapait, tugkasakit. Atay. Di. My God. Dalawang beses na yan! Wala. Yeah.